Mga kapuso, sukad nagsugod ang pandemya sa COVID-19, nahimong parte na sa new normal ang online food delivery services pinaagi sa mga naka-install nga applications sa smartphone. Sagad mga lalaki atong makita nga delivery rider apan ang maong trabaho gisulod na sab sa mga babae. Dinhi sa Cagayan de Oro City, atong makauban ang lady food delivery rider nga si Marilu Rama. Ma'am Marilu, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? May buntag Sir Sai o may buntag sa ato ang mga viewers diri sa At Home with GMA Regional TV. Ma'am, unsa na ba kakadugay isip food delivery rider o nganong nakadesisyon man ka, ma'am, nga mosulod sa trabahong anaa sa food delivery services? Yes sir, bali 1 year na ako nagtrabaho sa as a food delivery rider, sir. Then rason ako nganong nagtrabaho ko ani nang apply ko ani is tungod gyud sa kalisdon. Ma'am, unsay maingon nimo nga mga challenges nga imuhang natubang sa imuhang trabaho? Isip usa ka food delivery rider para sa ko dili siya lisod. Kay aside anang kinakahiligan na gid nako ang pag drive sa motor. So kung hilig lang gid nimo mag-drive og motor, enjoy lang gid ka sa imong trabaho. Then aside ana, di bang gid nato, syempre di nato malikayan ang mga discrimination sa mga tao, like makatanta sa dalan, na magparas-paras sa tua. Pero normal ra na sa ako nga scenario. Dili kay nako na siya gina-serious. Focus lang gid ko sa akong trabaho ug dili ko magpa-apekto. Ma'am, nabay times nga makatapal ka kay nag-cancel order ang customer ug unsa pod ang imong ginahimo kung naay mga ingana nga panghitabo? Yes sir, kana mga inana nga mga sitwasyon sir, gina-report na mo na siya sa amo ang mga support. Bali sila na ang murag handle ana dito, sila na makipag-settle then katong customer na istoryahon sa rason nga no ilang gi-cancel. Ang amo lang gid sir is pick up and deliver. How about, ma'am, kung kanang nag-ghost na ba ka, kanang di magpakita o di makontak ang nag-order sa imuhang gidalang food? Yes sir, one time na ako'y customer nga wala gyud siya nagpakita sa ako, as in sayop iyang dining address, location, tapos dili na nako siya makontak. Na tapos nabayaran na nako ang ang mayroon nun dito sa merchant. So akong gibuhat ato sir, nanawag ko sa among support kung unsa bay angay nako buhaton. Dayon dalon ako dito sa office ang pagkaon. Dito na din namo i-settle. Ma'am, nabay mga instances nga medyo dako-dako na ang kantidad sa pagkaon nga gi-order sa customer. Aduna ba kay mabati nga kakulba labi pa nga ikaw ang mubayad una ngadto sa kaning tindahan? Yes sir, dili gyud na malikayan nga lagi nay kakulba nga mabati nimo. Kay what if lagi for example dili nila dayonon ilahang ilahang gi-order. So kami syempre cast to cast basis man na siya sir. So kung dili mi mabayaran ato, wala na pod may kabayad sa kung na pod mi mosulod na delivery. Para gid ana sir ba. Ma'am, para nimo dili balisod mahimong babae nga food delivery rider labi pa nga dili kini siya kaning common nga makita nato no dinhi sa tong syudad? Para sa ako dili siya lisod sir as a lady rider. Kay kung unsay kaya buhaton sa lalaki, kaya man pud namo buhaton. Pakita lang gid namo ang amuang girl powers. Ma'am, paunsa ba nimo ginasiguro nga luwas ka isip rider og mahatod sab nimo nga sakto ang order sa customer? Siyempre sir, before ta mag-start og trabaho, adi nato na malimtan ang pag-ampo sa Ginoo. And then ikaduha, follow lang ta sa rules and regulations sa dalan para mahalikay ta sa disgrasya. And then handle with care lang ta sa mga pagkaon nga ato ang ginadala. Labi na gyud ka nang naay mga soft drinks. Like for example, nay nag-order sa imuha with drinks. Sa imo pagdali-dali, imbis isa na to siya ka baso, pag-abot din mo dito sa customer, katunga na lang. So dapat likayan nato ng mga inana. Dapat paghatag nato sa customer, makita nato ilahang 100% ka satisfaction, and then abot langit ang ilahang ngiti. Ma'am, ikaw ba personally aduna kay kahadlok ginabati labi pa nga lahi-lahi nga klase sa tao imong maatubang sa matag adlaw sa imong pag-deliver og pagkaon ngadto kanila? Yes sir, ilabi na gid ka ng gabi, mabtan og gabi. Dili man ginato na may lang sa mga abilidad anang mga tao. Bisan pagaling sa dalan, mahadlo ka, bation kag kahadlo kay syempre nakaginadala na kwarta, simba ko, nay mga tao makakita sa imuha. Lain nilang huna-huna sa imuha, kani nay kwarta.
Lastly ma'am, imuhang mensahe sa mga susama nimo nga babae nga kabalo magmotor ug aduna sa plano mosulod ni ini nga trabaho. Agi-agat na ko ang tanan, labi na gid ang mga babae nga gusto mag-apply. Ayaw na mo pagduha-duhaw, ayaw na mo kabalaka, ayaw na mo kahadlok. Ipakita na nato ang ato ang makaya. Kung kaya sa lalaki, why not nga nung dili nato makaya? Ipakita lang gid nato ato ang girls power. Daghang kayong salamat Ma'am Marilu sa imuhang pag-share sa imuhang istorya dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi ma'am. Salamat sir, God bless. Kini ang At Home with GMA Regional TV.